Maayong adlaw mga bata, palihog panindog ang tanan para sa tuang pag-ampo. Ngalan samahan sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Amahan namo, salamat sa karon nga adlaw. Ipalayo kami sa mga dautan ug tabangi kami sa amuang mga buluhaton. Amen. Ngalan samahan sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Antis mamungko ang tanan, palihog punit sa mga sagbot, ilalom sa inyuhang lingkuranan, ug hapnaya ang mga lingkuranan aron nindot kini lantawon. Maayo, karon palihog pamungko na ang tanan. Mayong adlaw mga bata, kumusta ba kamo karong adlaw? Maayo, wala bay absent sa inyo ha? Maayo kay walay absent. Karon, aduna ko'y ipakita ninyo nga mga hulagway. Akong gusto kay ato sang basahon ang panuto. Ilha ang mga gipakita nga hulagway ug bal-a ang pagkasunod niini. Ania ang mga hulagway. Unsay nakita ninyo sa hulagway? Okay, mga bata nga paadto sa eskwelahan. Kamo, di ba ning anhi man sad mo gaina? Maayo. Ikaduhang hulagway. Unsa man kini? Adunay mga bata. Unsa may ilahang dala? Aduna sila'y mga bag. Kani, unsa kini? Ang mga bata kay namati sa ilahang maestra. Pariha ninyo, namati mo sa inyuhang maestra. Ikaupat nga hulagway. Ang mga bata kay adunay maayo, ang mga bata kay adunay mga higala. Sadya silang gauban sa ilahang mga higala. Karon, kay nakita naman ninyo ang upat ka hulagway sa inyuhang pamati. Unsa kahay una nga hulagway nga atong idikit sa atoang pisara? Ikaw, Kesha. Maayo ang bata nga duha ka buok kanaay dala nga bag. Mao kini ang una nga hulagway. Karon idikit nato kini sa atoang pisara. Karon, unsa kaha ang atoang ikaduhang hulagway? Yes, Bernard. Okay, maayo ang bata nga patubang sa eskwelahan. Idikit ani sa ato ang pisara. Unsa dapat ang ikatulo nga hulagway? Yes, Lilibet. Maayo kini ang ikatulo nga hulagway. Ang mga bata kay namati sa ilahang maestra. Idikit ni karon sa atoang pisara. Karon kay usa na lang man kahulagway ang nabilin. Unsa man ni siya? Mao ang maayo ang ikaupat nga hulagway. Karon mga bata, tan-awan ninyo pag-ayo ang atoang mga hulagway. Nagapasunod ba kini? Yes, Bernard. Oo, nagapasunod pa kini. Una, mga bata nga gadalagbag. Ikaduha, ang mga bata ning adto sa ilahang eskwelahan. Ikatulo, ang mga bata kay namati sa ilahang maestra. Ug ikaupat, ang mga bata kay naay mga higala.
Maayo mga bata kay inyuhang nabalaan ang mga hulagway. Karon aduna na pud ako'y pangutana. Unsa gani ang ato ang last nga topic? Maayo ang ato ang last nga gitun-an kay bahin sa pangalan sa tawo, sa lugar ug sa mga butang. Aduna ako'y mga halimbawa diri. Pamati kay basahon ni Madam kung unsa ang gihatag. Si Carla ning adto sa merkado. Bit-bit ang iyahang basket. Karon basahon nato tanan usab. Palihog magdungan kitang tanan. Si Carla ning adto sa merkado. Bit-bit ang iyahang basket. Karon, atong hibaw-on og kinsa ang tawo sa gihatag nga istorya. Kinsa may makabalo kung kinsa ang tawo sa gihatag nga istorya? Ikaw, Kisha, unsa man? Si Carla. Okay, kinsa gani ang ning-adto sa merkado? Maayo si Carla. Unsa kaha si Carla? Pangalan sa tawo, sa lugar o sa butang? Maayo, pangalan sa tawo. Isulat na to ang pangalan ni Carla diri sa pangalan sa tawo. Unsaon gani pagsulat basta pangalan sa tawo? Una, dako nga letra. Maayo. C A R L E. Carla ang pangalan sa tawo. Unsa ang bit-bit ni Carla pag adto niya sa merkado? Yes, John. Maayo. Basket. Unsa maning basket? Pangalan sa tawo, sa lugar o sa butang? Maayo ang basket kay pangalan sa butang. Isulat nato kini sa pangalan sa butang. So ang gani pagsulat, blue to blue, red to blue. B A S K E T. Asa kaha ning adto si Carla? Yes. Shallow. Maayo si Carla kay ning adto sa merkado. Unsa man ni ang merkado? Pangalan sa tawo, sa butang o sa lugar? Maayo, mo rin pangalan sa lugar. Isulat nato kini sa pangalan sa lugar. Dungani si ma'am sa pagsulat. L U M E R K A D O. Palihog basa ang tanan. Merkado. Maayo kay nabalaan na ninyo kung unsa ang pangalan sa tawo, sa lugar ug sa butang. Karon aduna ako'y mubo nga istorya nga ipabasa sa inyo ha.
istorya kay ang mga bata. Palihog, pamati ang tanan kay basahon nako. Dayon, pag human ako basa, basahon nato tanan. Ang mga bata. Ang mga bata ning adto sa sapa na ay dalang banga o tasa ang mga bata. Kuyog ang ilang aso nga alaga. Lipay ang mga bata na maligo sa sapa. Karon basahon nato tanan ang istorya. Palihog, basa ang tanan ha. Okay. Ang mga bata. Ang mga bata ning adto sa sapa na ay dalang banga og tasa. Ang mga bata. Uyog ang ilang aso nga alaga. Lipay ang mga bata na maligo sa sapa. Asa man naligo ang mga bata? Maayo, naligo sila sa yes, Kisha, sa sapa. Ato ang bilugan ang sapa. Kinsa may naligo sa sapa. Kinsa may ning adto sa sapa? Yes, Bernard. Okay, very good. Ang ning adto sa sapa kay ang mga bata. Ato kining bilugan. Unsa kahay unang nahitabo sa ato ang istorya? Okay. Ang mga bata ning adto sa sapa. Mao ang unang nahitabo sa istorya. Kuyog ang ilahang mga aso nga alaga. Unsay last? Lipay ang mga bata na maligo sa sapa. Maayo. Kamangabutan sa ato ang mga estudyante kay mutubag sila ni Ma'am. Karon, aduna ako'y mga pulong nga bago pa lang ninyo masinati. Maong mamati kamo kay aron atong mabal-an kung unsa ang buot pasabot niining mga pulong. Atong basahon ang panuto. Bala ang mga kahulugan sa mga bag-ong pulong. Karon, akong basahon ug tubagon ninyo kung unsa ang insaktong pasabot sa pulong nga gipangutana. Si Dora kay usa sa mga nag-unang karakter sa istorya. Unsa kahay buot pasabot sa pulong na karakter? A. Ang bida ug nagdala sa istorya. B. Ang panghitabo sa istorya. C. Ang mga lugar sa istorya. Unsa kaha? Si Dora kuno ang nag-unang bida nga karakter sa istorya. Unsa
kaha ang buot pasabot sa pulong na karakter? Kisay makatubag? Yes, Paul. Unsa man? A. Ang bida og nagdala sa istorya. Tama ba kaha si Paul? Okay, tama si Paul. Atong bilugan ang atoang tubag. Ang buot pasabot sa istorya kay ang bida, ang buot pasabot sa pulong nga karakter kay ang bida og nagdala sa istorya. Sa atoang ikaduhang pangutana, ang tigumanan sa istorya kaysa sapa. Unsay buot pasabot sa pulong na tigumanan o tagpuan? Pamati, kay akong basahon. A. Ang mga panghitabo sa istorya. B. Ang nagdala o bida sa istorya. C. Ang gihitabuan sa istorya pwede panahon o lugar. Ang tigumanan kuno sa istorya kay sa sapa. Unsa kay buot pasabot sa pulong nga tigumanan? Yes, John. Maayo? Letter C. C ang tubag ni John. Sakto ba kaha ang tubag ni John? Okay, sakto ang tubag ni John. Sa tuang ulihi nga pangutana. Ang mga panghitabo sa istorya kay sakto ug angkop sa istorya. Unsay buot pasabot sa pulong na panghitabo? Unsa kunoy buot pasabot sa pulong nga panghitabo? A. Nagdala og bida sa istorya. B. Mga panghitabo sa istorya. C. Gihitabuan sa istorya. Unsa may buot pasabot sa pulong nga panghitabo? Yes, Lily. Maayo. Letter B. Ang buot pasabot sa pulong na panghitabo kay mga panghitabo sa istorya. Maayo kay inyuhan nang nabaluan kung unsay mga buot pasabot sa mga bag-ong pulong nga inyong nasinati. Karon, ato ang basahon ang mga kahulugan sa maong mga pulong. Palihog, pamandi kay basahon ni Ma'am ug unsa kini og basahon nato kiniron tanan. Karakter o bida. Mao ang nagpalihok ug naghatag o kinabuhi sa istorya. Tawo, tanong, hayop o mga butang nga nagiya sa istorya. So ang mga karakter kuno kay pwede siya tawo, pwede siya tanong, pwede siya hayop o mga butang nga nagiya o gauna sa istorya. Ikaduha, tigumanan o tagpuan. Mao kini ang lugar ug panahon sa mga panghitabo. Mao kini ang mga lugar kung asa nahitabo ang istorya. Halimbawa, ning adto si Lily sa simbahan. Asa man ning adto si Lily? Sa simbahan. Mao na siya ang lugar. Mao usa na siya sa tagpuan. Lugar na siya. Napakoy, halimbawa, Lunes sa buntag ning mata si Carla para moadto sa eskwelahan ug magtuon sa iyahang mga tulon-anan. Unsa may mga tagpuan sa ako ang gisulti? Yes? Okay, maayo. Lunes sa adlaw
og eskwelahan. Kay ang Lunes sa adlaw usa man na siya ka panahon og ang eskwelahan usa ka lugar nga giadtoan ni Carla. Maayo kay namati. Ikatulo, mga panghitabo. Pagkasunod-sunod sa mga panghitabo sa istorya. Mauni siya ang mga una, ikaduha, ikatulo, ikaupat ug ang ulahi nga mga importanteng nahitabo sa usa ka istorya. Nakasabot ba ang tanan? Maayo kay nakasabot ang tanan. Karon, nakoy mga pangutana. Kabalo ba mo kung unsa sina Tom ug Jerry sa salidang Tom and Jerry? Wala pa? Okay, kabalo ba mo kung unsa ang tawag sa mga tagbuanan sa usa ka salida? O kabalo na kay gaina gistorya ni Madam. Okay. O kabalo ba mo unsay tawag sa mga panghitabo sa usa ka istorya? Okay, naa na mo'y mga idea kay gisulti na ni Ma'am gaina og unsa ang mga pangutana gaina, di ba? Ug unsa ni nga mga pulong gisulti na ni Ma'am. Karon, ug wala pa mo kabalo, ug dili pa mo kaayo kabalo, pwede nga mamati, ihatag ni Ma'am iyong mga mata og dalunggan, kay atong balon ang mga tawag niini. Pero antes ta mo padayon sa ato ang leksyon karong adlaw, akong ipabalo ninyo kung unsa ang ato ang aralin karon. So atong pagkahisgutan kay bahin sa karakter, tagpuan ug mga panghitabo sa usa ka istorya. Karon mamati kay ako ang basahon ang angay ninyo nga mahimo pagkahuman sa toang klase. Sa pagtatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay dapat na nakapagtala ng mga mahalagang detalye sa mga napakinggang tekstong pasalaysay o nabasa. Tauhan, tagpuan mga pangyayari. Sumuotoy ingon ni Ma'am Gaina. Karon, naatay mga buluhaton nga angay ninyong tabangan. Pero, ang gista magsugod na ay mga bawal o pwede si Madam. Kasabot, maayo kay nakasabot. Pamati kay ako ang basahon. Dili magsaba sa klase. Maunay una nga rule ni Madam, dili magsaba sa klase. Kaduha, itaas ang kamot og mutubag. Ug mutubag gani ka, dili ka mag-ingon, Madam, ako'y answer. May ana ra ka sa imuhang kamot kay tuksoon ra niya kani Madam. Ikatulo, tahura ang mga classmate o maestra. So, tahuron ang mga classmate o maestra kung gusto sad ka nga tahuron ka sa imuhang isig ka classmate. Ikatulo, dapat aktibo sa klase. So, dapat mamati ni Ma'am o mutubag sa mga pangutana ni Madam. Maayo, kasabot? Okay, kasabot. Karon, aduna na sad ko'y mubo nga istorya.
Okay, pamati kay basahon nato ang panuto sa ato ang buluhaton. Basaha ang mubo nga istorya. Mamati ni Madam kay basahon ni Madam ang istorya, dayon basahon nato kini tanan. ang pamagat sa tong istorya kay ang inang bibe at 5 sisiw. Lunes sa buntag, ninglaag ang inang bibi o giyahang 5 sisiw. Ning adto sila sa ilog. Ning langoy sila sa ilog. Ug nang dakop sila og ilahang makaon sa ilog. Karon, palihog, basahon nato og dungan. Ang inang bibi at 5 sisiw. Lunes sa buntag, ninglaag ang inang bibi ug iyang 5 sisiw. Ning adto sila sa ilog. Ning langoy sila sa ilog. Ug nagdakop sila ug ilang makaon sa ilog. Karon, ang ato ang buhaton kay hibaloa ang karakter, tagpuan ug mga pangyayari sa nabasa nga istorya, ang inang bibi ug 5 sisiw. Ug tubaga ang mga sumusunod nga mga pangutana. Ang mga pangutana kay ang una nga pangutana. Kinsa may nagdala sa istorya? Kinsa ganito'y nagdala sa istorya? Kinsa man to'y ning adto sa ilog? Okay, maayo. Kinsa gani? Ang inang bibi ug ang 5 sisiw. Ato kining isulat sa ato ang pisara. Inang bibi at 5 sisiw. Palihog o basa, inang bibi at 5 sisiw. Mao kini ang unsa gani? Ang karakter sa ato ang istorya. Maayo. Ikaduhang pangutana. Asa man ning laag ang inang bibi ug 5 sisiw? Asa gito sila ning adto? Yes, Nicole? Maayo, ning adto sila sa Okay, ning adto sila sa ilog. Isulat nato ang ilog. Dungani si Ma'am, unsay spelling sa ilog? I-L-O-G. Lihog og basa. Ilog. Maayo. Ikatulong pangutana. Ano saan ning laag ang 5 sisiw ug inang bibi? Ano saan man to sila ning laag? Unsa ganito? Pwede ang tagpuan, pwede siya nga lugar o pwede siya panahon. Unsa man nga panahon sila ning laag? Okay, maayo. Lunes sa buntag. Ibutang sa nato sa diri sa tagpuan. Lunes sa buntag. Ikaupat nga pangutana. Unsa kaha ang mga gipangbuhat sa inang bibi ug 5 sisiw base sa istorya? Unsa man gaytoy unang nahitabo? Ang inang bibi ug 5 sisiw ning laag sa Okay, very good. Ning laag sa ilog. Ikaduha. Okay, naglangoy-langoy sila.
naglangoy. Ikatulo, unsa man toy last nahitabo? Maayo nagdakop sila og pagkaon. Pagkaon. Palihog, basahon nato ang mga panghitabo. Una, ninglaag sila sa ilog. Ikaduha, naglangoy-langoy sila sa ilog. Ikatulo, nagdakop og pagkaon sa ilog. Maayo, nakasabot ba ang tanan? Oo, nakasabot ang tanan. Karon, atoha na sang balon kung unsa to ang ato ang giklase. So karon ato nang himaluon ang mga buot pasabot sa atong klase karon. Karakter o bida. Mao ang nagpalihok ug naghatag og kinabuhi sa istorya. Tawo, tanom, hayop o mga butang nga nagiya sa istorya. Sa ato ang ning-agi nga istorya, ang bahin sa inang bibi ug limang sisiw, kinsa man ang karakter sa ato nga istorya. Yes, Paul. Maayo. Ang inang bibi o limang sisiw. Unsa man ni sila? Tao, halaman, at tanom, butang o hayop. Karakter sila nga mga hayop. Tigumanan. Mao kini ang lugar o panahon sa mga panghitabo. Sa atong istorya nga ang inang bibi o limang sisiw asa man nahitabo ang istorya. Maayo sa ilog. Mga panghitabo. Unsa ganito'y mga panghitabo? Ang una o ulihi nga mga importanteng nahitabo sa istorya. Unsa gani? Okay, maayo ang limang sisiw ninglaag sa ilog. Naglangoy-langoy sila sa ilog. O unsa gani last? Maayo, nagdakop sila og mga pagkaon nila sa ilog. Aduna ako'y halimbawa nga maikling kwento para ato ang tubagon ug unsa ang mga karakter, tagpuan ug mga panghitabo sa mao nga kwento. Pagbasa sa mubok nga istorya. Akong basahon, unsa gani og magbasa si teacher. Okay, very good. Basahon nato tanan pagkahuman. Ang magalang na bata. Linggo ng umaga, sayo nga nagmata si Jane. Gihipos niya iyahang higdaanan, antes ning lakaw. Lumabas si Jane ug nagmano sa iyang mama o papa. Ug ning ingon nga maayong buntag. Ning adto si Jane ug iyahang pamilya sa simbahan. Nakita ni Jane iyang lolo ug lola sa simbahan. Ug nagmano siya. Ug nagkuyog na lang sila mo simba. Palihog, basahon na nato og dungan ang ato ang istorya. Ang magalang na bata. Linggo ng umaga, sayo nga nagmata si Jane. Gihipos niya
iyang higdaan antis ning lakaw. Ning gawa si Jane ug nagmano sa iyang mama ug papa. Ug ning ingon maayong buntag. Ning adto si Jane ug iyahang pamilya sa simbahan. Nakita ni Jane iyahang lolo ug lula sa simbahan ug nagmano siya. Ug nagkuyog na lang sila mo simba. Karon aduna ako'y pangutana bahin sa magalang na bata. Una nga pangutana. Kinsa may gaunang karakter sa istorya? Kinsa may bida sa atuang istorya ang gibasa? Kinsa ganito? Yes, Maureen. Maayo si Jane. Si Jane ang gauna nga bida sa atoang istorya atoa kining bilugan. Asa man ning adto si Jane ug iyahang pamilya? Asa gito sila ning adto? Okay, maayo sa simbahan. Very good, Maureen. Kay namati ning adto sila sa simbahan. Ato ang bilugan ang simbahan. Ikatulo nga pangutana. Ano sa man ning adto si Jane sa iyang pamilya sa simbahan? Unsa man to nga adlaw? Diba apil man sa tagpuan o tigumanan ang panahon? Unsa man to nga adlaw? Maayo. Ning adto sila sa simbahan Domingo sa buntag ato kining bilugan. Ug ikaupat nga pangutana, unsa may una ug ulihitang gibuhat ni Jane Domingo sa buntag? Unsa ganito? Pagmata ni Jane, gihipos niya ang iyahang higdaanan. Angay ba nga manghipos kita sa atong higdaanan antes kita mo bangon? Kinsa may manghipos diri be? Isa ang kamot kung kinsay nanghipos silang higdaanan. Daghan wala nang hipos. Ikaw mo rin. Wala ka nanghipos imong higdaanan, wa ka mo isa. Agay, wala tay kaning isa. Sunod ha, maghipos sa higdaanan antes ta mo lakaw. Kay aron limpyo ang atong higdaanan inog higda nato og balik. Unsay ikaduhang nahitabo? Tinggawa si Jane og nagmano sa iyahang mama o papa. Angay ba kitang umano sa tong mama o papa? Tira ba mo anak kay uban na ba usa kay hi ma, hi pa di lang anaon. Dapat mo bless jud kita sa tuang mama o papa. Kinsa pa may ga-blesson sa tong mama o papa? Ikaw mo rin, igbawi ka mo rin ha, mo bless day kasi mong mamag papa, kamaayo nga bata, usa ka nga magalang nga bata. Unsay ikatulong nahitabo? Ning adto si Jane og iyahang pamilya sa simbahan. Angay ba kitang musimba sa adlaw nga Pangginoo? Angay kitang musimba. Dayon, nakita ni Jane ang iyahang lolo og lola og nagmano kini. Unsa may ulahitang nahitabo? Nagkuyog sila musimba sa iyahang tibuok pamilya. May pangutana ba ang tanan? Wala. Maayo kay nakasabot sa ato ang gibuhat. Karon, wala pa kita mahuman. Aduna pa kitay daghan pa nga buluhaton. Apan aduna koy mga pangutana na sad. Kaning mga pangutana ha, dapat ninyo nga matubag kay nakasabot naman kamo sa ato ang gipang hisgutan.
palihog dili kita magsaba. Unsa ganito iingon ni ma'am? First rule ni ma'am, dili mag saba, di ba? O mutahod sa maestra. Akong gipahibalo nga unsa ganito? Ug motubag dapat iisa ang atoang kamot. Okay, basahon ni ma'am ang pangutana og palihog isa ug kamot kung kinsa man ang motubag. Ngano importante man ang mga karakter o bida sa usa ka istorya. Nganong importante man ang bida sa usa ka istorya? Ha? Pariha atong kuan na to, istorya nato nga ang magalang na bata. Di ba si Jane man ang ato ang karakter dito? Nganong importante man nga na ay karakter ang usa ka istorya? Okay, maayo para na ay magiya sa istorya o dili boring tan-awon. Kay naay mga gagiya. Maayo. Ikaduhang pangutana. Nganong kinahanglan man natong alamon ang mga pagkasunod-sunod sa mga panghitabo sa istorya? Ngano kahan dapat mahibalaan nato kung unsa ang una ug ulihing mga importanteng nahitabo sa istorya? Yes, Marjorie. Very good. Dapat natong balon ang mga pagkapasunod sa mga panghitabo sa istorya para dili kita maglibog kung unsay mga una, ikaduha, ikatulo o ulahitang mga nahitabo. Ikatulong pangutana. Unsa man ang mga nahatag sa mga karakter o bida sa istorya nga atong mga nakita o mga nadungog? Ug mutanaw tag mga kuan abe, mga sadya nga istorya ug mutanaw or mobasa tag mga sadyang istorya. Unsa may mahatag sa unsa may mga hatag sa mga bida nato? Yes. Yes, Carla. Maayo ang mahatag sa karakter, sa mga karakter kay kasadya, usahay kagool tungod sa ilahang pagkamaayo nga moarte ug usahay mga maayong pamatasan. Okay, maayo kay daghan ng mga nakatunan. Ikaupat nga pangutana. Unsaon nato pagkabalo kung kinsa ang mga karakter o bida sa istorya? Unsaon man nato pagbalo nga siya day ang bida pareha sa pareha sa Tom and Jerry. Mabalaan nato nga sila ang bida sa istorya kay sila may nagdala o gauna sa atong istorya. Sila may pirmi nga ginahisgot sa istorya maayo. Og ulihing pangutana, nganong kinahanglan man na ay tagpuan ng usa ka istorya? Ngano kaha nga dapat na ay tagpuan ang usa ka istorya? Okay, na ay example ihatag si ma'am. Sulti ko, ning adto si Morin sa kuan para magampo. Unsay kuan? Asa ning adto si Morin? Nganong kuan man? Nganong magampo man siya? O maayo dapat. Asa ning adto si Morin? Sa inyohang pamati, asa man ning adto si Morin? Sa Okay, very good. Sa simbahan. Ning adto si Morin sa simbahan para magampo. Maong dapat na ay tagpuan ang usa ka istorya aron dili kita maglibog kung asa mga nahitabo ang mga istorya. Nakasabot ba ang tanan? Wala na'y pangutana? Okay, very good. Nakasabot kay wala na'y mga pangutana. Pero dili pa ta diri matapos kay daghan pa tang mga buluhaton. Palihog, dili magsaba. Kay makadisturbo kita sa mga uban nga atong kauban diri sa ato ang klase.
Okay. Ay sa ha. Kay wala mo pilit ang gipapilit ni ma'am. Okay, ang atong buhaton karon kay idrama mo basahon ko. Basahon sa uban ug idrama sa uban. Mupili ako og tulo ka estudyante nga modrama sa istorya ug ang nabilin kay maoy mobasa sa istorya. Ug karon mupili na ako. Kinsa may akong piling? Kinsay gusto mo drama o magsadula? Kinsay bansay mo acting? Yes, very good mo rin kaning isa ka og kamot. Kinsa pa? Okay, Marjorie, ikaw sa duha mo ni mo rin napay usa ko lang. Okay, Novi, ikaw ang ikatulo. Karon ang mga nabilin nga estudyante kay maoy mobasa sa ato ang mubo nga istorya. Pagkahuman, mamati mo ha kay adunay mga pangutana pagkahuman sa ato ang pagdrama sa istorya. Karon, basahon na nato ang ato ang istorya. Mamati mo mga usay tawag nato sa ilaha mga artistahon. Mamati mo mga artistahon kay kamo ang modrama sa ato ang istorya. Palihog ba sa ang tanan? Ang matinabangon na mga bata. Lunes sa buntag, nagbaklay si Lisa patubang sa eskwelahan. Sa iyahang pagbaklay, nakita niya ang iyang amiga nga si Rose. O gakuyog na lang sila paadto sa eskwelahan. Pag-abot nila sa eskwelahan, nakita nila ang ilahang magtutudlo sa asignaturang Pilipino nga si Mrs. Lopez. Nakita nila na naglisod og bitbit si Mrs. Lopez sa iyang mga dala. Wala nagduha-duha si Lisa ug Rose nga tabangan ang ilang maestra. Ning duol silang Lisa ug Rose sa ilahang maestra ug miingon nga tabangan nila kini og dala sa iyang mga gamit. Nalipay si Mrs. Lopez ug nagpasalamat tungod sa pagkamatinabangon sa iyang mga estudyante. Karon, nasabtan ba ninyo ang istorya? Oo, nasabtan. Ang atong tulong ka mga artistahon, palihog ari diri sa tubangan, kay inyuhan ng isa dula ang istorya. Si Maureen mao si Lisa, si Novi mao si Rose, ug si Marjorie mao si Mrs. Lopez. Tagaan tamog 5 ka minuto para isadula ang istorya. Palihog ari na sa tunga. Tagain ninyo 5 ka palakpak, si Novi, si Maureen ug si Marjorie. 1, 2, 3, 4, 5. Maayo kay nasadula nila og tarong ang atoang mubo nga istorya. Karon, aduna ako'y pangutana bahin sa istorya. Di ba ning ana man ko nga mamati kay naay mga pangutana pagkahuman. Namati man siguro mo. Kung namati mo, makatubag mo. Karon, akong basahon ang mga pangutana ug inyuhang tubagon sa saktong tubag. Kung namati mo sa ato ang gisadula gaina. Unang pangutana. Si kinsa man ang mga karakter o bida sa istorya nga gisadula gaina? Yes, Paul? Okay, very good. Si Lisa, si Rose, ug si
Mrs. Lopez. Very good kay namati. Kaduhang pangutana. Asa man nahitabo ang istorya? Asa nahitabo? Asa man ning adto day si Rose ug si Lisa? Ug asa man di ay ning adto si Mrs. Lopez? Yes, Paul. Again, si Paul rin namati. Give chance to others. Yes, John. Okay, very good sa eskwelahan. Sa eskwelahan ang panghitabo sa istorya. Sa eskwelahan ang nahitabo ang istorya. Ikatulong pangutana. Unsa may mga nahitabo sa istorya? Unsa man toy una nga nahitabo? Yes, Novi. Kasi Novi ang ning sadula gayna. Okay, ning adto si Lisa sa eskwelahan. Unsa pa jud? Nakita niya si Rose. Very good. Unsa pa jud? Nakita nila si Ginang Lopez nga daghan og dala. Very good. Dayon, gitabangan nila si Mrs. Lopez. Very good, everyone. Kay namati jud kamo. Ikalimang pangutana. Angay bang pilion ra nato? Ikaupat nga pangutana. Dapat bang mahimong maayo o matinabangon nga bata? Dapat bang maayo ka o matinabangon ka nga bata? Tubag. Oo, dapat. Dapat ang mutabang sa ato ang isikatawo kung nanginahanglan sila og tabang. Maayo. Kamo, mutabang ba mo? Mutabang ba mo sa inyong magulang manghugas? Ha? Basig mapahugason mo, maingon mong dili mo, kay gikapoy mo, nya nagsige ra day mong kiat. Mauna sa sunod ha, mutabang ha, kay dili maayo ang bata nga dili mutabang. Okay, kasabot? Okay, kasabot. Ikalima, angay bang pilion ra nato kung kinsa ra atong tabangan? Angay bang pilion ra nato? Abi kay maestra imong tabangan kay para ino kang dako ka grado kay para plasan ka grado si mong maestra, angay ba na? Okay, dili na siya angay ha. Dapat kung kinsa toy nanginahanglan og tabang o kaya man lang tabangan, dapat tabangan nato. Kasabot ba? Okay, basig nakoy madungog sa inyong mga mamagpapahanga, dili di mo mutabang nila sa balay. Dapat mutabang og hugas, mutabang limpyo, mutabang sa mga ulobrahon sa balay, dili kay magsigira mo og cellphone. Okay? Okay, very good kay nakasabot. Karon, hap na tama human. Na nakita sa to ang ulahitang buluhaton. Karon, naana pug ko'y ulahi na jud nga pangutana. Pamati kay akong basahon ang panuto. Basaha ug tubaga ang mga pangutana, lingini ang letra sa saktong tubag. Pamati kay akong basahon ang mga pangutana ug palihog tubagon ninyo ang mga pangutana. Unsa ganito basta mo tubag, iisa ang kamot dili mag saba. Very good. Una nga pangutana. Si Juan kay ning sulod sa eskwelahan. Asa man ning sulod si Juan? A. Bahay. B. Trabaho. C. Eskwelahan. D. Simbahan. Basahon ako pag-usab ang pangutana. Si Juan kay ning sulod na sa eskwelahan. Asa man ning sulod si Juan? A. Balay. B. Trabaho. C. Eskwelahan. D. Simbahan. Okay, very good. Sa eskwelahan ato ang linginan.
Ikaduhang pangutana. Si Alexa kay ning kaon o gulay kay masustansya kini. Kinsa may ning kaon o gulay? A. Si Juan, B. Si Peter, C. Si Alexa, D. Si John. Kinsa kay ning kaon o gulay? Okay, very good mo rin kay namati jud pag-ayo. Si Alexa ang ning kaon o gulay atong linginan. Ikatulong pangutana. Martes sa gabi ning adto si Ana sa Luneta. Bala ug unsa ang tagpuan sa ibinigay na sanaysay? A. Martes sa gabi ug Luneta, B. Sabado sa buntag ug simbahan, C. Lunes sa balay, D. Linggo sa hapon ug eskwelahan. Unsa gani ang tagpuan kay pwede siya panahon o pwede siya lugar. Asa ning adto si Marites? Asa ning adto si Ana sa Luneta? Ano sa siya ning adto sa Luneta? Martes sa gabi. So unsay answer? Letter A. Very good. Ikaupat nga pangutana. Nadapa si Danica kaya umuwi siya sa kanilang bahay. Bakit umuwi si Danica? Akong usbon ang pangutana. Nadagma si Danica, mao ning uli siya sa ilahang balay. Nganong ning uli si Danica? A. Kay nadagma si Danica, B. Kay mukaon si Danica, C. Kay matulog si Danica, o D. Kay mulaag si Danica. Unsa man? Unsa gani nganong ning uli si Danica sa lambalay? Kay nadapa si, very good, nadapa si Danica. Atong linginan ang usang letter. Letter A. O ulahi nga pangutana. Si Marites kay nagtuon maayo kay aduna sila'y exam. Nganong gatuon man si Marites pag-ayo? Okay? Kay A. Kay matulog siya og sayo. B. Kay may adtuan siyang gala. C. Kay moapil siya konte sa kanta. D. Kay aduna sila exam. Akong usbon, si Marites kay nagtuon maayo kay aduna sila exam. Nganong gatuon man si Marites? A. Kay matulog siya sayo. B. Kay may adtuon siyang gala. C. Kay moapil siya konte sa kanta. D. Kay aduna sila'y exam. Nganong gatuon man si Marites kay? Okay, very good. Kay aduna sila'y exam. Maayo mga bata, kay inyuhang natubagan ang ako ang mga pangutana. Pero antes kita mahuman ug antes kita mamauli, aduna kitay buluhaton sa tuang balay. Palihog dili sa kita manindog kay wala pa kita mahuman. Palihog og himuyong pamati kay akong basahon ang inyuhang nga takdang aralin. Basaha ang kwentong nga si Pagong ug si Matsing. Isulat sa kwaderno ang mga karakter, tagpuan ug mga panghitabo sa kwento. Okay, kabalo na mo sa iyong assignment, unsa iyong takdang aralin? Unsa gani? Basahon ninyo ang kwento nga si Pagong at si Matsing ug isulat sa kwaderno ang unsa gani? Karakter, tagpuan o ug asa nahitabo ang istorya ug mga panghitabo sa istorya. Ako kining kolektahon ugma sunod klase nato. Tani tanan makahimo og assignment ha kay atoa nang
chikon, ugma. Okay, mga bata, panindog ang tanan. Kay mag-ampo kita. Ngalan samahan sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Amahan namo, salamat karong adlaw kay daghang nakatunan ang mga estudyante palihog. Tabangi sila sa ilahang buluhaton ug ubani sila sa ilahang pagpauli. Ngalan samahan sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Mga bata, dili magkiat, panindog, ug puniton ninyo ang inyuhang mga papel nga gipanglabay sa inyuhang ilalom sa lamisa o sa pungkuanan. Wala na ba'y sagbot? Okay. Bye mga bata! See you tomorrow!